maigsoon gigamit sa mga sakop ni Eli Soriano sa dating daan or MCGI, Members of the Church of God International, ang Marcos 9:38-40. Then adunay migamit sa ngalan sa Ginoo, nagpahawag mga yawa sa ngalan sa atong Ginoo nga dili sakop sa mga apostoles o dili kauban nila, gibadlong sa mga apostoles ug ang atong Ginoo ingon ayaw sila badlunga, no? Kay walay maggamit sa iyang ngalan nga kanang makig-awan niya. Ang dili dapig kanato bato kayon kanato. So ang ilang konklusyon nga kanang okay ra sila nga ni as Pilipinas naghimo sila kaugalingong simbahan o na makimiyembro lang siya sa matuod nga simbahan. Maigsoon usa kini ka sinayop nga paghubad, no? Usa kini ka sinayop nga paghubad. Ang panudlo sa atong simbahan pagsabot niini nga yes ang grasya si Ginoo, ang gahom sa ngalan sa atong Ginoo wala mo ma-confine, wala mapriso sa 12 ka apostoles o sa visible boundaries of the church. Kay gitudlo man gyud nato sa atong Vatican Council nga God can give grace outside the visible church. So naay grasya makuha nila, pero wala ni siya mag-deny sa kakinahanglanon nga masakop gyud ta sa matuod nga simbahan. Kay ang laing synoptic ani sa Lucas 11:23, maori gihapon nga konteksto, pero mingon ang Ginoo, ang dili dapig kaninyo bato kaninyo, dan dili dapig kanato bato gayon kanako. Ang dili mutabang kanako pagtigom nagpatibulag. So doon ay word nga ang dili mutabang sa pagtigom nagpatibulag. So meaning kining maong grasya nga gipagawas sa Ginoo bisan pa sa boundaries sa visible church, magtawag yun ni nga mahisakop ni siya. Kay ang Ginoo nagtukod man gyud og simbahan, no? Nagtukod man gyud siya. Matthew 16:8, ihatag ko kanimo, ako sultihan ko ikaw si Pedro, ug sa ibabaw nining bato tukuron ko ang akong simbahan. Nga bisan ang ganghaan sa kamatayon dili makabuntog nini. So ang kalig-on sa tao diha sa iyang simbahan. Ug matud pa niya gihatag niya nga ni San Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta idili dito sa langit. So nagpabilin nga si Kristo nagtukod og simbahan o kinahanglan mahiapil kita niini. Kay diha sa simbahan naa diha ang otoridad sa pagtudlo. Lucas 10:16, ang mamati kaninyo, mamati kanako. Ang magsalikway kaninyo, magsalikway kanako. So problema man kung you're outside the church, you cannot have this authority. Asa man imong authority nga kinahanglan paminawon. So for example, si Eli Soriano sa dating daan, si Manalo, kinsa diha nga mga founders, asa man nila kining otoridad nga kinahanglan gyud sila natong paminawon. No? Nobody told nga niingon sila nga infallible ning ilang magtutudlo. Pero kanang infallibility di ana sa simbahan. Di ana sa simbahan gitukod ni Kristo. Mao nga atong sabton ang Biblia, mukutlo ta sa kinatubog ang konteksto. So wala mo ingon si Kristo nga okay ra mo diha. Diha ayon na lang mo paapil sa simbahan basta kay magbinutan mo. No, that is not what Christ intended to when He founded His church. So gusto niyang hisahon ta. Mabitaw sa Juan 10:16, ako adunay mga karnero nga wala mahisakop niining turila. So iyan na giangkon pero wala pa mahisakop. Kay gigrasyahan sama pananglit kung naa sa laing pundok pero nagbuhat sila maayo, pero unsay giingos Ginoo og kinahanglan tawgon ko sila aron mahiusa mausa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. So mo na mga igsoon ang kinatibukan nga kamatuoran. Kolosas 3:15 gitawag kita aron mahiusa diha sa usa ka lawas. What is this body in Colossians 1:18? Nga si Kristo maong ulo sa lawas, this body nga mao ang iyang simbahan. So kung outside ka, yes, ang grasya sa Ginoo ipabuhagay niya, but the effect of this grace is to gather with Him. Mao nang ingon sila sa Lucas 11:23, ang dili dapig kanako batok gayon kanako, or ang
dili mutabang nako pagtigom nagpatibulag. So mutabang tagtigom. Dili ang pagtigom niya na mahiusa ka ngadto sa usa ka lawas. Kay mausaraman kalawas ang gibuhat sa ubang tinuohan karon sa ama ni Soriano nga nagpatuo nga affiliate siya, naghimo siyang laing pundok. Siya ang leader, siya ang pastor. Kisa may naghatag ng otoridad. Di ba? Wala. So naghimo siyang parallel church na iyang gipatuo nga affiliate. Kay ang mga dating daan maigsoon, kay baw sila nga they are not the true church. Kay mo na gisulti ni El Soriano, we are not the true church. We are just affiliate of the church in the Bible. Affiliate. Nagpamiyembro, nakimiyembro, pero ang ilang gimiyembrohan, wala kahibalo nga nagpamiyembro sila. So mga igsoon, magmatata, mga dating daan members, MCGI, please be humble enough in looking, in searching the truth. Search for the true church. Ayaw anang hinimo nga simbahan o na ipaapil-apil, i-affiliate sa true church. That is not the way Christ in His mission. God bless.